Duha ka security escort sa usa ka negosyante ang patay. Human misukol diyang gironda sa kapulisan ang balay niini sa makilala Cotabato. Duha sab ka pulis ang samdan sa pinusilay. Inoon, sikop ang target nga negosyante. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Klase-klaseng armas, granada ug mga bala ang na-recover sa kapulisan atol sa gipaygayong search warrant niini sa panimalay sa usa ka suspect sa barangay Bulacanon, makilala Cotabato kadlawon adlang Huwebes. Sikop dinhi ang usa ka iladong negosyante nga si alias Ram nga dunay search warrant sa kalapasan sa RA 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Apan atol sa operasyon, napatay ang duha ka security escort sa mong suspect diyang misukol sa kapulisan. Ang maong mga napatay gituho ang miyembro sa Philippine Army. May na-recover na ID na sila ay miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Ngunit sa ngayon, subject for verification pa rin po ito. Kung ito ba ay legitimate na ID o legit na miyembro sila ng ating kasundaluhan. Apan sa pinusilay, duha sab ka mga pulis ang samdan sa 1203rd Maneuvering Company sa Regional Mobile Force Battalion 12. Ana kini sa maayong kahimtang. Na-recover sab sa kapulisan ang klase-klaseng kalibre sa armas o mga bala sulod sa balay sa suspect. Padayon ang verifikasyon sa kapulisan kung lisensyado ang maong mga armas. Gikustodiya na sa PNP ang mga suspect kinsa ginakuhaan pa og payag. Lakip na ang kabanay sa mga napatay nga mga security escort. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.